Sa laing disyon sa atong late night talk with Bernie Bitok-Bitok. Strong late night talk with Bernie Bitok-Bitok. Alright. And so karon Tuesday na. Tuesday and pizza size po karon. Unsa man akong mga gamit karon nga buang man eh. Guba akong wire, akong headset murag ni Kang Ana. Bro mga ayon sa sagbahay no. Samo kayo. Kauban ni si Bernie Bitok-Bitok og syempre akong photographer. Hi. Si Juanito in the house. Mayang gabi sa tanan. Mayang gabi ka naton tanan and kini nga programa getong kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule and Ashigo Plus Herbal Coffee and Biramax Capsule and Biramax Coffee. And sa tanan po naminaw karon sa among Spotify, maayong gabi. And fresh pa kayo gikan ko nag PCL. PCL is Philippine Counselors League. So ang DILG na sila yung mga series of mga seminars and trainings para mas makabalumi sa among mga trabaho ug unsay mga angay na mga trabaho labi na sa among mga bag-o. So na sila yung mga about sa mga budgeting, unsa ano mo pag-approve or anything mo ni siya dapat. So at least malipay ta nga ang DILG na yung mga ingana. Pero nganong kamo lang doon nabili? Sorry. Ang uban medyo kabalo naman gud sa topic. Okay. So mo nang kami na lang ni James Judith mabilin ana. So primero na muna naitabo na. So na timingan karon nasa Cagayan de Oro. So mo nang nami karon diri sa Cagayan de Oro. So next week murag sa Davao na pod. So na po'y lain ng mga topics. So ang DILG mag-create yun siyang mga topics para mas ma-enhance na mo ang among pagkonsihal. Okay? So moto siya. Okay, bye. Alright. Ato sa ning isgutan ang bagong Itbulaga. Nga na yung mga bagong host. Bagong host. Medyo gadibati din sila karon kung gamiton pa bagyapon ng Itbulaga. Kay balita lang burag dabar cards na daw ilang gamiton eh. Sa burag nagpanudunong ang murag TV5 daw sila. Sa kung nabasa, sila si TVJ kay mag-create sila og say ilang own nga kuan tapos dabar cards. Dabar cards. Then i-retain sa katong halusos ang Itbulaga. Ang tape. So actually nagsugod na sila og kuan gyapon. Nag-airing na sila, di ba? Nag-airing na sila with the new host. Ang ako lang ning panaghap. Kaya siyempre ang naghawid karon sa tape is medyo mga anak na ni nga mga halushos. Mga bata na. Mga bata na. And maybe baka ako lang feeling lang ako niya baka ang bag-o nga mga halushos they want something new to offer. So maybe mo nang ilang sa sige na ko tan-aw silang interview, maybe ang ilang gusto is na yung mga bag-o nga gimmick baka ilang gusto, na bag-o nga segment baka nga gusto, tapos maybe siyempre at the end of the day sila man gyapon ng producer, so baka na sila gusto nga usabon or na sila tanggalon baka nga host or something like that ba. Kay nakoy nabasahan nakita nga murag niingon ang mga halusos nga na-part nga murag na board na sila or something like that. Ako sa ngalan nga ang Tito Vic and Joy murag dugay-dugay na sila. 44 years. Oo. Pag medyo idaran na ka, Brad, medyo na sa ka ng sensitive. Medyo na ba? Kaya na ba? Medyo galisod nag-adapt sa change. Pag nakaibago to offer, anong usabon maning nga mo na maning naandan. And that's always the problem. Bisag asa ka. For example, even sa kanang counselors, sa amo mga konsihal, lain mga medyo karaan nga counselor maingon nga amo na maning naandan. Mao na manigyud ang ever since before mo naman gini ana. Kami mga bag-o nga mga medyo bata-bata, nami gusto nga i-try. Nga nami gusto nga money kani what if inganion nato ana ba. So di mag-clash ang mo ra maning mo na maning naandan or between sa why not i-try nato ang bag-o ana ba. The same gyapon sa mga businesses. How many times na yung ana nga labi na ka ng ang mga marketing kay medyo bata-bata ang marketing?
Medyo bata-bata, medyo kuyaw mga pangunaw na, labi ng mga fresh. Dad, or for example, ingnon ang mga karaan tag-iya nga dad, ingani itong mga marketing, natay mga videos dapat, natay mga social media, mga shooting, mga photoshoot, di ba? Ana man ang mga bag-o nga mga marketing. Sometimes diya ang ilang problema kay ang mga karaan nga mga negosyante, mga tag-iya, wala man mingan na sa una. Nikita man kay pamilya, gasto-gasto naman ta. Diya usahay mag-away ang age gap ba? Then usay po siguro kay kanang maadlok og try ba kay basing dili mag-click. Bali di mag-click, yeah, exactly. Magkuha na ka gasto-gasto mo to, gasto-gasto gyud ka. Gasto-gasto lang ta. Ang ending kay di mag Imagine nimo, ibutang na tong karaan ka nga negosyante sa hardware. Dugay na ka. Ta suddenly na kay marketing gikuha nga bag-o, mag-photoshoot. Dad, ang atong model kay nakatupis tapos naghawid sa atong mga kuan, mga kabilya. Naghawid sa atong mga martilyo. Nagmasa sa simento. Nagmasa sa minto pero nakakuan na mga photoshoot na. Pila may gasto ana, models man ni mao gasto tag mga 100,000. Ha? Sayang na pila na naka-sales. Ta karon ana. Mao, tayag. Dia everywhere you go, something nga nakay murag dako nga change, dia usahay mag-clash eh. Especially kung may budget nga. No, oh yeah, exactly nga May budget money. involved. Or mo na lagi ni, mo na netong naandan. Kanang yana ba? Even sa speaking of kuan sa PCL, usay kabalo kung sa pinakataas problema namo sa PCL kanang Philippine Counselors League nga mga seminar, dugay kay registration. Taas kayo kay nga naman manual, sulat. Ingon ko ganina suggest ko, social na, iPad na. Kanang technical na ba? Tapos QR code na ba? Pakana QR code mo, auto-fill na. Tapos record na. Print na lang ng resibo. Mo man ay bagurun. That's the new thing. In fairness karon, kamoloog ka ng report. Kung mangayo ka sa iyahang, sa una may mga nga, pwede may na USB or pwede pa email. Karon na social na QR code. Imo lang i-click ang QR code, i-download na nimo din. Pag open nimo na certain I think Google Drive ata na nga pwede nimo i-download ang iyang material. Pwede na yung ana. So that's another change. So balik ta sa issue sa Itbulaga, maybe wa lang gyud nagkauyon ang mga OGs. Anong gitawag yung OG basta medyo tigol na ka? Old but gold. Oldies but gold. Di ba kuan siya kanang murag the goat. Basta kay tawag kong kag OG basta murag karaan na kana nga certain nga position or kana nga kuan ba? Muni mga OG, mabugin kag mga OG nga mga host. So muna ni sila ang mga old but gold na siya. Or old but gold or something like that. Tay imagine ninyo sa una pa daan ang Showtime. Pag mo decide lang gud anytime ang Itbulaga mo balik yung EBS, i-pull out gyud na diretso ang Showtime. Ingana ka powerful ang Itbulaga sa una nga offer. Siguro ako nakita kaya ang mga bagong halusos, they want a parang burag yung 360 nga changes, then maybe ang Tito Vic and Joey murag medyo di sila ganahan sa ingana nga grabe nga changes. Then kuan po siguro kay di ba nakaingon man to nga tanggalon gid silang tulo. Yeah. Para kuan gid ba nang di na pa igingon nga tanggalon gyud sila. Murag naman to ikuan na storya nga. Dili kay because ang gingon naman ni Tito nga murag naiusabon sa mga programa, naiusabon sa mga or something naidakong sulbar ana ba. So, murag dito na din sila ni Palag. Murag ito ka naitanggalon nga. Raya na ba? Ito idugang daw, like si Riza May, gamay nga bata. Tanggalon na siya, kana i-pulling, nga lain nga. Raya na lagi, murag na change. But TVJ still, I think, nabangyapon sila. Kasi sila mangyoy, kuan. Pero di lang sila ganang, siguro, pang usabon na ang mga game, di na lang Pinoy Henyo or something like that. So, mo nang nalay murag medyo changes sana. But anyway, ganun talaga. In everything, bisag asa tayo ibutang, community, office, trabahoan, naging mga changes. And sometimes those changes, it's either we accept it or sometimes mingon ta nga di ta na kay bag-o na or nanay na andan. So di ang conflict. Sakit pud sa ulo ka na mag-bike sugod. Lagi exactly. Ito. Parang mag-testing na sad da. Mo naman itong naandan nga proseso. Kanaya na ba? Mo naman nganong nanaman sa tayo usabon ana. Tay imagine nimo ana kung for example sa opisina 20 years na mo, 15 years na mo diya.
ta suddenly nakai-insert nga bagong palisiya or bagong nga style. So mana ana ba? Ha? Ano naman ni? Nakalit ko sa una sa ABS pa. Katong editor man ko sa mga TV then ang the way of transferring files to other bitaw nga station. Kakatingan ko anong gamiton nay atong natay server sa server nga dito i-copy. Ito ibutang ba. Why not i-Google Drive ni dito din i-click nilang link i-download mo na din ta. Yeah, tama. Mas paspas pa siya kay kung dito sa server. Aspera. Oo. Kung dito nga server, dugay kayo mabot Muro sa tama nakamember ko sa Aspera kay muro sa kanang kuno burag app siya software. Na burag uploading pa. Dito mo siya i-upload tapos mo save din siya sa server tapos kato na yung kuan. Tapos tingala ka dugay kayo ang kaping. Dugay jud kay actually certain nga file extension file bitaw nga dapat dili siya MP4. Yeah. Anong nani man niya din. Na pwede naman tana na Google Drive nga internet naman ta. Yeah, tama. I remember. Ako tong gisuggest pero ayaw na kay kana ang giingon. Kana nga sa. Di sa ko kabalongan nung dito ra sa Aspera sa ba exclusive ba siya or di ma-open? Kay basin exclusive siya nga ABS-CBN. Nga. Or para to justify nga ni palit ato nga server mo nang angay na to siya gamiton. Pwede siya di nga nang net. Tama na remember ko ng word nga Aspera. Pero ako lang yun to is grabe ka dugay. Dugay kayo. Yeah. Edit ba ako gabi din mahuman ko 3 AM na nito murag grabe. Kung pwede naman ta ni i-Google na i-download mas dali ra. Tama ka. Part siguro gito sa kay na may mga software nga burag ang tag-iya si ABS. Oo. Nga dapat mo to gamiton kay gasto. Yeah, tama ta. But ang atong main topic yun actually, ladies and gentlemen, nagpagawas og 7 nga giingon daw most common marital problems. Tanaw na to kung sa itong reaction 7 daw, Brad, 7. Sige. Mo daw ni according to survey. Depende na sa kadugayon sa pag I don't know, sad. Because ang ingon nila, basta ilan ning nag-survey sila sa mga couples, o mo daw ni ang nigawas nga 7 reasons nga nung gaaway ang magtiayon. Okay. Number 1, money. Kana. Tinood na. Murag medyo mo-agree ko ani. Tinood na. Of all the common marital problems, it's no surprise that money is at the root more often than not. Money is essential to funding our lives, and if there isn't enough to take care of what we need, it creates an incredible amount of stress for everyone involved. Damay imong kanani, Brad, kana bang mood ninyo? Labi na magsagunso ng mga notice of disconnection. Sa moto mo dili bisag konsehal nako how many times nagkakadawat pagyapon kong notice of disconnection. Napagyapon mi sa kanang recovery tungod sa pandemya. Kaya sa pandemya lagi wala man gud na usap ang binayran na sa mga bangko bayron nun gud. Muna naglakag ka ba? Walay hangyo. Walay hangyo Walay hangyo na itabo. Bisan pag ang bangko ra gid wala madadana lang ning mga co-op nga mga bangko madadapa kay namigo. Pero tama gibay kani mutog yung number 1 is money gid. Money is the root of all evil. Muna ay gyud mong ingon anang bahalag saging basta kay labing. Please lang kung kinsa nagsulti ana isulti na mo kay birahan na mo. Bakak na. Ayaw gyud na. Gusto lang gyud na mo. Ang lalaki nga gusto lang mo dimdim ug mubungkag sa imong tinapok mo na iyang gusto nga. Just di makay na importante ang kwartang importante nga nagminahalay ta. Sulti mi ni Juanito kalumong gyud mi. Ambot ninyo bala. Manginaboy mi ako din. Tiyod na bay masking gamay lang gani nga gasto. Ito especially kung mamaon ang gid nga kwarta ba ni gasto mo sa kwarta. Dagong away gyud na siya. Dagong away gyud kayo. Tapos also, I don't know sa inyo sa amo medyo ano ni bay. Sa una, sometimes kung naanad mo couple nga kanang kung nay magpahulam, automatic ka magpahulam mo kwarta. Katong dili pa mo couple. Karon kung couple na mo, medyo kailangan na ka medyo masulti sa mong partner nga nay mangulam mo kwarta. Oo, kanay na. Sa una katong litaw pa ka or dalaga pa ka, pwede pa ka mo ingon na, sige, pahulam ka. Pwede ka din na magsaba. Pwede na ka din magsaba kay kuan man. Pero kung couple na mo, kailangan na. Medyo mosulti na sa nga ammonia ko. Okay. Ano wala na okay. Abi na putol.
Dapat magingon ka sa imong moingon na kasi mong partner kay kuan naman nagmurag common naman inyong ano na may a mga sign of kuan pud din kay kanang respect ba nga kanang nga money nga naasay mo ha. Ihapod na. Yeah. Tama. I agree. Masking usa ka kagamay na masking piso na siya. Ingon Medyo na issue ba na sa akong asawa before magsukod bang naman. Tama day ba? Kaya sa ikuan mga nga nang sige pa pahulam but eventually day mo makuno na pud kang op adyo lang. Kailangan day gyapon ako sultian ng akong wife about it. Sing ganing kuan, nakoy katunggan sa una masking imong mama manghulam, dapat makabalo imong wife or kabalo imong partner. Nga manghulam siya nga magpagawas kag mana. Correct. Walagi mo pa ng mama. Oh yeah, bisa pag imo pa ng relatives, I strongly agree. So lang akong headset nga guba-guba man. Okay, ito pa isa pa. Ikaduha ni gawas, kung first kay money, number 2 is intimacy. Uy, grabe ang akong reaction sa kung ano. Kana. Intimacy, meaning kanang medyo ang panagtagbo sa duha ka bungoton. Dili man lang pod siguro na sa kuan. Sa sex pod. Ay, mo day. Walay issue sa ato abi no. Sa akong asawa walay issue sa atong intimacy no. Ang Na-issue na. Ang ako lang sekretary ang na-issue. Unsa man tarungon daw nato ning istorya ni atong ano. So at kita bi wala tay issue. Ang issue ani isa akong sekretary. Walay intimacy. Maybe pwede nga sudden change. Sa sugod okay pa. Okay pa. Kadugayan murag mo nang magbiramax mo. Kaya na usahay, ayaw mo pag ingon biramax para na sa mga tigulang. Para po na sa mga stress. Gikan kapoy, nagagipangunahuna na stress, whatever unsa nga stress sa opisina ba na or somewhere. Importante na. So man ang kailangan na intimacy. Kanang may ngana. Dapat na communication ninyo sa iyong partner kay. Kung ikaw lang ang ikaw lang ang na-needs per imong partner kay tinang dili exactly. Dili ka siya inaanak ka kuan sa intimacy. Passionate or kuan kay Di siya open pa na ito do part magtiayon na mo. Murag sa imo kay dapat gusto ko kanang 3 times a day or sa inaanak siya kay gusto lang siya once a week. Lang Ito. Dapat makabalo siya kay magkadugay mag-build up nagkuan ba kanang magkaulit ba ito magkayo ba yun isa po na magsugod dyan na masugod din nga sometimes you have to ask also nganong inyong wife dili ga enjoy kapoy kenoy ba ngano man maybe you have to review baka sa inyong gabuhaton ako to ka ng communication baka sa inyong gabuhaton abi nimo nga nag-enjoy siya pero wala di ay imo sa na i-consider mo di part yun siguro gani pangutan-on nimo kung say ganahan ba ka ani or kung aniong ga ganahan ba ka ani ganahan ba ka mutuwad ganahan ba ka nga posisyon uy pero seriously tinudbe na kay sometimes na mga uban mga tao nga tungod kay mo ilang nakita sa video makita nila sa porn abi nilag mag-enjoy ang goan oy si Dr. Vicky Bello niingon hindi totoo yan na gusto namin yung mataas amin yung sakto lang pero yung mapusok. Dili, man good okay. Na-instill man good ba no? Nagnabutang sa mindset, especially sa mga lalaki. Nga, once dako kay mo, makahilak ang babae, mo'y lami, mo'y dili, mag-ibay porn is, art, na siya. Art, no, acting gana siya. Tama. Scripted na siya. Tanan ka kita mo, tanan ungol nga madunggan ninyo, Scripted gana siya. 100% agree ko na. Tama na siya. Siyempre, maandan sa kung ikaw sige tanong porn, kita nimo nga ngay nana, nasakitan na mo ba ganahan dili tinod. Tama correct na. So the best thing there is sulti siya kung sa imong ganahan nga gabuhaton niya and as ang imong partner pod pangutan pod siya kung asa siya lamian o sa ganahan niya nga buhaton para both sides mag-enjoy. That's why tama ka. Naiuban nga, kung manghanggat, di ko kabalo kay di ko ganahan because kabalo man siya. Nga kung kanimong buhaton, masakitan ko, di ko ganahan, brag ikaw ra mag-enjoy. Kana remember also basit ikaw ra ka-enjoy Ang imong partner wa katungtong og climax, ikaw ra ni sulirap pero siya wa mo sulirap. Naman ko uban pod babae nga
mukha lang ba, sige, para na lang mahuman, para wala na yaris pa daw. Pero kung magkaduna, kada sa kopang gilagiging, mag-build up, maguna ka ng kwan, kanang kasuko ba, diyan na magsugod yun, daw. Di na rin ma-realize na siya sa sugod, pero magkadugay na. And it's really part of the, sa panag-uban. Promise. Ako mo to ka na. So, ako, yeah, I agree. Intimacy, one of the reason. Number 3, kani Brad, muto ka ni, ako wala man po ko issue ani, undesirable friends. Undesirable. Oo, kanang parang, Di ganahan? Di ko ganahan nga friends, ano? oh yeah, parang nga na ba? Para bang nasa yung mga friends nga medyo dili nimo ganahan. Or nasa yung mga group of friends nga dili mo. Ako wala ko issue eh. Ako wala pa. Though, swerte lang ko because akong wife is wala siya ka ng barkada gyud na kanabitang nagyud mi lakaw. I think mas napagaling ko yung barkada. Pero di naman sa kayo kay ko gagawas. Bro, nahulog yung nga kamerang naigaling one time na weekend kanang kamera duha nasa balingan mo ginito. Ako okay ra. Ako musulti sa kubi. Na board ka nga kita ra duha perminti. Kaya ako okay ra sad ko nga kita ra duha. Dili kay ko issue ana ba? Sa ako, dili siya nga issue. Excuse me. Kuan, kanang... Pero na ba kayo nga na nasa yung mga friends nga medyo dili ka ganahan? Kasi ang wife mong good kay young friends kaya sa work lang mong good. Okay. Mas gusto kay ko nga mulaag siya, ano daw? Yeah, pareta. Kaya parang na siya time siya akong galingon ba, nung okay kay nga mulakaw siya. Naka-coin ko, naka-experience ko sa una, nga ni, daw ang akong barkada nga di niya ganahan is, iya pong barkada na po. Okay. Daw, siyempre, barkada ba mo? Since bata pa, uban na mo. So, naging mga, kaya mga walay buot nga style, itong magtipok mo, wala mo pakiwa, kinsa mo, parang mga papa na mo. Ito. Oh, correct. Kay barkada man good. So, siya po, di siya ganahan kay, so, may wala yung mga buot. Kung pag ubanuban na nila, may na siya ba? Pero, okay. Feeling ako... so na time ana nga siya mismo ni nga dili siya medyo okay sa imong mga katapok. Okay, tungkol lang kay lagi magsig binuang. Okay. Okay. Gusto siya ganang tarong kastorya. Pero so far, feeling ako na ingon na to niya kay gisamukan siya sa among mga binuang. Pero wala. Nagunaw na nanong ko binaba ko'y group of friends nga medyo dili ganahan si... Pero kana siguro grabe siguro nakasilusa siguro nga kuan. So far wala man ko'y issue eh. Siya po wala po ko'y problema. Do wala sa nung ko'y ang ako rin yung pinakasuling nga barkada is still my high school barkada. Ang ako gamay maiyap lang ako. Ang college wala kayo do katong kauban ako sa mga sayaw sa una hot meals pero nabungkag na di na kayo wala na. Still high school barkada which is close friends sa gyapon. Gusto ko mo involve sa barkada pero akong wife now is wala gid totally barkada gid nga solid. So karon nga among kauban mora silang Ruby. Karon na kami ra. So I think swerte lang ko. Ang uban man gud na may ngana di ba? Naggi sila wife na sila own of circle of friends. Napoy barkada nga na sila own circle of friends. Especially kung na sila nag-grow sila nga barkada both side then. Correct. Then ayan sila nagminyo. Then syempre was la kabalo kung isa to ilang mga barkada. Unsay mga barkada ya. Kay in fairness po sa ako pong gisudlan nga mga organization like Lions Club involved bang gyapon akong asawa. Mountaineering group gi-involve gyapon akong asawa. So grabe oy naman gid siya permi oy. Wow. Dili ra gid baby. Bisa pag kita ra duwa gid baby. Kabalo ba gyud ka. Ang ako ra gid nga ikor man gid. Number 4. Ay kani. Kabalo ko kung asawa gaugot ra ani. Household division of labor. Ay, well ikaw kay nakipuyo man ka pano. Wala pa magid ka nang separate mo no. Wala pa. Laba issue ana, hugas plato, kinsay maglaba, bantay bata. Kay ako, I know kaugot lang kong asawa, but ako every time after this office, moabot ko balay, na ako sa akong phone, na lang ko diha sa sala. Akong wife na ibahala diha sa, nayo sa ilang nga feel na ako magluto. Pero silingling na tanan, bahog iro, plato. Sa mo setup karon medyo dili pa na namo makuan. Pero kung division of kwan labor sa kwan sa mong anak. Siguro na ikaw sa bantay karon bi, grabe ka. Ikaw sa every kwan. Pila gid sa mga anak ron? 2 years old. 2 years old so kana bantayonon gid ay. Bantayonon. Kwan lang kanang ako man good kay dili na siya di na kay niya maingon siguro nga
kailangan ako mo bantay kay ako man gud mismo ganahan ako ba. Ah, ikaw. So kung nga, Okay. kay sa imo mo ginagya pa nung nakuha kanitong have time gid sa imong anak nga balag bata pa ano Tama. dapat na kay memories balag tapad lang mo matulog ganito mo ginana lang dating Kami manggod wala gyud may katabang. So wala may katabang, so kanang laba pila ba may kabuk 5. Manglaba lang karon pagkaugma na poy labo nun. Hugas plato, bahog iro mo na akong ginabot sa kasawa ron. Wala ta wala may galing arang-arang ron na konsyal ko na ko'y own driver. So naka-budget nga may hatod-hatod. So una gyud siya pay driver. yeah tanan Iya tanan remember atong giingon ako nga campaign period siya pay driver maglisod pag parking. Grabe yun. So I think mo sa ning usa sa mong issue household division. But now di man umigaaway we. Pero I know nakita lang sa asawa nga medyo say mo bagot-bot na siya pero ang ako di ka issue. siya sa mga bago. Okay. Kasi napoy nakaingon ani sa kuwa nga new mother gyapon ba friend na ako ana siya nga once go especially bata pa bata pa ang kana tong anak ka. Dapat daw kung gikan mo sa work dili imong wife ang mo bantay sa bata. Okay. Dapat anggay. Okay. Kay para na siya time mag-relax from work, relax from kami taw nga dili siya sa mo at kay yan na ba pag morning siya na ba yung bandayan. Taga na mong time ba nga makarelax sa imong wife. Okay. May na lang ko at least medyo nakalutas na ko yung mga dagko na kong mga anak. So medyo di na nakalutas na. Pag uli gyud ako gi mo gunit, ako gi mo kugos. Number 5 of 7 parenting differences. Unsa man ni? If you have a children, you know that parenting and meeting their needs becomes central to you and your partner's lives. Everything you do comes back to your children, but that doesn't mean you and your partner will always agree on parenting styles. Pagpadisiplina ba ka, pagpadako. Na ba may issue? Depende na sa mo may sa mo naay usahay maka-issue mi anak kana. Ako okay lang sa ko nga balag madasmag siya na siya. Yeah, para maka-learn siya. Kung wife kay ayaw kay makuha na siya. Okay. Ikaw gusto nimo nga may nang ma-experience niya nga sagdan lang balag okay na siya pero siya kay di lagi kay basing makuha na sama tapos mabunog maunsap lang marag then especially po kana bitang mga kasab-an nimong bata ayaw singhagi lagi ba ayaw ko na ba Lama. In fairness sa amo, I don't know lang kung gamay-gamay mo, but in fairness ako di sa kay ko magbuot. Pero mahulog na sa ko nga bahala ka nga ang imong mga anak murag pamina nila strikta ka para diri mo padulong sa ako dayon magpa-comfort. Pero nga na sa akong style. Pero di ra man po nakita lang po nako nga sakto ra man sad, pero di ra po kay over. Siguro dito ra ko mo react pag na OA na gyud. But so far naman okay ra man sa go sa style sa pagdala ni Doon alay sometimes mga problema like for example on my mother-in-law nga side kay grabe mo gito kay strikta about sa mga apot ako susukira na pero dili kay issue nga mag-away ginoon mi. Okay. So again, that was number 5, parenting differences. So yeah, normal kasagara I agree on this. Medyo nay-away labi na pagpadako sa anak. Ang away gyud ang sa mother-in-law lang kasi kanang mga kinaraan o kanang modern. Ayaw ka na sa ulan kay matunugan ayaw pa kay kana ko na kuan kay itong maghilanat tapos dili pwede maligo sa hospital ka nga ihumol man na sa ice pwede mo gani pwede din na para daw kay nuno ka sa una kung hilantan ka puston pag yung kag maayo samot na nung kainit pag abot nimo sa hospital grabe imuhang putos kay init dili mabasa. Pag abot sa hospital, gihubuan ng anak, gihulong pagit sa ice kay grabe day kainit. Suya kay ka ba? Alam mo palagpag ka, naka sa hospital. Ana na yun. Na yung mga anak. But ako, I agree on this. Number 6, addiction. Depende sa, dili niingon nga, di lang yung drugs ni. Addiction may be on something. Na yung mga tao, mga bana, addiction sa bike, addiction sa motor. And sometimes, manggod, pag too much addiction, ang mga financial aspect diya madamay. Ang kwan pod, ang time pod. Ang time, in fairness, si Julian Santos, na-addict ang iyahang bana sa computer. Ang iyang gibuhat,
namali sige sag search sa internet o mamalit siyang mga bag-o parang iyang ipadula sa iyang bana para mo-cheer lang din siya abay siya. So gisabayan niya ang addiction. Kana ka naman sila yung mga kwarta. Ang problema mo lang ning usay mag-addiction pero what day kwarta. For example, nag-addiction og motor. Kana. Galisod na ka og bayad, galisod na ka pagkaon, tapos siya paspas kay mo order og mga tambutso, 12 na ka tambutso yang nataod. Tado na sa 26 na ka side mirror. Kana lang po ng isa. I think kana siguro mag-abay man gud ang gasto sa addiction kasi when you say addiction of something like nay asawa nga hilig og bag, hilig og something na addict siya, I think wa siguro na problema kung kwartahan ka na kay maikapalit, okay ra ko? Kuan siguro kan dapat kuan ka ba kanang nakadisiplina sa imong self, Yes. sa imong addiction, sa Yeah. imong hilig. Kaya may tabo mo na mo, connect na mo na sa dishonesty na pod. Namakak na ka. Pila din eh. Pila Pero ni. nakoy kailangan nga na siya sa gawas do no. Kanang hilig siya camera ay bago lang siya nahilig og photography. Okay. So patsag ba na siya camera. Din mahal ba kay mga lens, especially Oh, Sony. yeah. Mahal jud kaayo. Yang gabaton namahak na siya nga. Pila? Patsag bagong lens. Mahal man kaayo yun nga naibaligya nga swap nga kuno barato ra. Oh. Pero wala siya nagsaba nga nani ka mo gini ang Mo gid ang original price. Ano ba? O see? So mo dali magsugod. Addiction medyo dool sa gasto tapos tungod kay mahal kay di mo gusto mag-away na din ang dishonesty mamakak na dayon ka. So I think diyan na din ang problema which is para nako mo sa na problema. And again kung addiction sa usa ka klase nga butang, hobby or whatever, ang garastoon gyud na ang dapat ka nadikan sir Bern. For the longest time. Pero apil man gyapon siya. Ang saka-saka. Walang. Apil man ang saka-saka medyo mahal ba pod ang gasto. So, siyempre, biyahero. Branded atong gusto. Mahal. So, mobil og mga tag 60,000. Pero di siya mo palaki. Apil man siya. Bali, duha ka bag imong paliton. Duha ka jacket. So, mobil gid og tag 60,000 gyud. Para kana ako helmet ka ron. As kang mayo gi home credit. Gyum ka. Gi-apil siya. Okay, apil sa duha. Wala gi. Duha kayo, see? Alay mong baton, damayon ni mong asawa. Namalit kog branded na mga bag. O, duha. O, Osprey, o, Goan. So, ito isa? Juters. So, para mahal. O, di duha. Apil akong asawa. O, di way problema. Bike. O, duha ka bike. Primero ka tong sa pandemya. Siguro ako nadikan pa yung ayaw ang kuan siguro ang mountaineering no siguro. Okay, I think mo sa na ako. Mo grabe nga gasto. Kay murag di mo gid magsilbi kung dili branded kung naka sa taas. Magid. Dili mas dili branded bay. Mo gasto manggug Mo lagi. Di ang kuan ba nay mga di ang convenience man gud kun di sa ka mo palit og gamit. Pagabot nimo dito ikaw kay puy magantos. Mga mahasol jud ka. Mahasol ka. Namang kay mga gamit good sa mountaineering nga pang one time nang gid siya ba? Oh, kailangan ka mo kung saka na po kailangan ka mo palit na pod. Doon ay mga gamit nga para pang long term. Pang long laya nga pero lagi magamit nga uban bitaw nga para lang gini karon. Para lang ni karon nga kuan nga client ba. So mugasto na pud ka. Sus bura na po koy nakita nga post ganina earth pad na katong burang nag foam delikado na. Yeah, gusto karon duyan og katong chair akong gusto pa ito. Oh yeah, pwede para ano. Dagan na kay karon pwede bro. Gimingaw na. Dagan na bago karon nga. Lastly, okay. To end this, ang pinaka-usay sa mga gaawayan sa couple is number 7 is communication. Kana. Which, while we agree to come together as one when we marry, the reality is that married couples are still two separate people. Every person brings their own perspective, experiences, feelings, and expression into the relationship. So, kabali, nagyod yapon mo'y differences, na mo'y mga dili pag-uyunan, na kay mo agree nga, disagree siya. Kanang mga ingana nga kon. So, I think mo gina ang communication, respect on unsa ba ka, and ikaw makabalo na sa nga pag siya di sa gananan na communicate nami kuan ni Emily nga kuan kanang mag-story bitaw mi. Once gani nga mag-story nami mag-away mi. Padulong ko away. Na may mga topic nga di mo padulong. Ano mag-away nami kay bitaw din. Dili random lang kuan mag-away mi kay bitaw. Muna usay kay di ko ganahan mag-storya kay basi mag-away. Naman siya na ng storya la pangutana. Apa niya? Ano mga nangutana galing ko?
Nangutan lang ba? Wala pa ito nagkuhan. Then, Tama ko ito ikuhan? Ha? Ano na? Mao galing, nangutana gayon kung ano masuko dahin ka. O rito na, laway na dahin may gala. Okay naman itong pimiro. Okay naman itong pimiro. Okay naman mong lakaw at ng anak ba? Dahil mga sapot, ulangon na nato ni. Nanadala kong asawa, basig asa na po ni mo para basig away. Di yun niya ni ma-upload. Kung nadunggan niyo ni karon nga na-upload siya sa okay na okay rami. Daghang salamat sa inyo tanan. So again, those were the 7 matod pa nga nigawas nga rason. Kamo say comment ninyo ana. Kung nakapaminaw mo, please comment below. 1. Money, intimacy, undesirable friends, household division of labor, parenting differences, addiction, and communication. Which ako niyon ko nga, I agree. Mo gina yung mga 100%. 100% mo gina tama na yung survey may gala. Daghang salamat. Juanito, thank you very much. Si Juanito, Thank you. ang iyang Facebook page Juan Photo. Okay, JUANPHOTO. And of course, ito po si Bernie Bitog-Bitog. Daghang salamat. Ang atong programa gito kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee and Biramax Capsule and Biramax Coffee available na karon sa Shopee og sa Lazada. Daghang salamat. Ingat mo tanan. I love you all. Bye. Bye.